Simrang hilin eh. Hi, hello, good morning. Thank you, Lord. Thank you sa gasas kinabuhi. Salamat kado sa daghang grasya ang nadawat ng urong adlaw. Natanta magapapaw ang imong panadlanan, ma'am, kay buwan kag kinsa ka. Salamat kado. Gapon pananakli mag imong gipada kay gapon sa hapon. Nagi-send akang Herlin, ma'am, akang upaw may wa pa. Salamat kado hinatpanta na daghang grasya maabot sa imong panadlanan magapaw-apaw. Imong grasya sa nag-share kada mo sa imong panggrasya. Karon di ay nadapokus ang serbisyo mga niliday kog kortina. Muna kog kortina dari sang isir dari pikas kwarto. O siguro ni igura man kong ningan nga kasi kulor ibutang ni dani sa kwarto nga dako mo yung gingan. Ali nga alidan bukas akong lingkuranan. Lingkuranan. Good morning, Jai. Labi na ni Ma'am Yuning ayo. Good morning, Ma'am. God bless always. Amping kanunay. Og ni Mersan family sa Korea. Morning, Ma'am. Og ni Lucy Hater. Salamat sa tanan nga nagtuling dili sa ahang ko ang ayun na kortina kay ano naman mo rin Pasko na, Merry Christmas na. Kamusta ng tanan? Labi na nili Ma'am Siri Ulrich sa Danau. Diya sa Higagaw, nas Manila. Good morning sa Manila. Mawaka ni. Buot-buot ako ganig pangortina. Kita naman kortina nga dyan gibutang. Kali ita mag-ilis na dyan mo nang utana ko ni dyan. Ang koluraning tatlong kwarto. Muna dyan gingan. Sa silong, sa taas. Oh! Dua dia empat tidak aneh. Terus lagi. Aduh ha. Aduh. Jadi Andra. Kok dia besar? Aduh ha. Sa silong kaha na ito nga. Sa silong na ito nga. Alanis-nisan diya sa kuan. Cagayan de Oro. Morning diya.
nila gajud. Hindi naman. Na. Sudah. So man. Nagdari sa dakong kwarto, muna lunon nga let sa ni kulura. Nagkabugon sa sahog. Okay na ba ka, ana? Kore nagbuot-buot. Pet. Matugapon, wala na matiwas kay wala nagtukon taputlan karon na na-level na jud. Hoy, sabah mo yo. Sabah mga sinoy. Duhay na salin nasa man ni kabit sa kwarto ni Jiden. One puti. Hi, Madam Palis. Karon pa ko nakalugar og kahuman og pangabit sa kortina kay mamantog gahapon nang isugdan sa kay o ba nagpariwag kataas mong gingadto pa na og mananahi mo ni na nahuman na nakabit na jud na. Nakabit na dani sala sa silong sa taas puro katong sa kwarto wa pa kay nagpangan lagi jahang maghang kabitay. Tatadyo ko ay mga makabidyo. Pasalamat dahil dako itong sa dung pamasko nga gihatag na gipapulipid na sa motor. Kaya bawa nakagkinsa ka, amping kanunay og napay kang precious og tobay kang kiya na padana kang precious may wa pa. Salamat kadto sa imong blessing nga maagang pamasko sa advance Merry Christmas. Doon tayo matigo ni mo magapaapaw agay mong pagdadanan sa grasya kay maghatagan ka kaadyo sa kaadyo days kay bona ka. Happy weekend. Sa tatay ko kanijot ni Ma'am Yuni Ngayop mayong hapon og ni Ma'am Cherry Ulrich dasbalin sa Danao. Happy weekend diha. Alan Nisnisan sa Cagayan de Oro mayong hapon. Happy weekend pod. Bilma Makabalo og Jeep Mendoza. Labi na ni Mers and Family. Mayong hapon, happy weekend sa tanan. Sunod na putong ubang di mahinganlan kay hapon na. Bitaw, nakabisi-bisi ko rong si Manaha. Tungod siguro po sa naalag may problema. Sunod na isa-isa niya ang problema. May bawaan na rin sunod. Sa katunang utana, nga asag ginikanan sa mga apo. Mahibaw na mo sunod. Ang pintang tanan, happy weekend. God bless.